Hoy, may buntag, ningkaon na ba ka? Ngutan ako kay ura may mautanan nimo. Maghisgot ta kabahin sa nganong dili mi ka-reply sa chat nimo or masinso namo pasabton ti ka kay mo post ra ba ka social media padungog-dungog. This is me, Miss Panda Organic Fish. Fish? Oh, isda. Isda nga mahal kayong baligya sa merkado. Pero brato ra nilang paliton adto sa mananagat. Hoy, tabang mananabang, mayor tabang. Nay panahon nga nag-chat nimo, natug mi. Oh, kaming mga nananaw aning video ha. Unsay pagtuon nimo? Di matog? Di katog, pero matog oy, alas 3 kadlawon. Muchat ka, nag-drive mi. Naabiyay slogan ng LTO ha, nga don't use cellphone while driving. Nya masukol pa ka sa LTO, wa man ka lisensya. Pero moang ko na lang jud ta ha, nga nay usahay, di na mo pansinon imong chat. Ug di ra usahay kundi kanunay nga makalimot mi nga nag-chat dai ka. Kita mi si imong chat, pero mo ana lang mi. Ay, unya na kong reply ana oy. Humnon sinina ko akong gibuhat. Human sa among gibuhat, nanapod mi lang gibuhat. Kung mao to, Pilipino, nakalimtan na namo imong chat. Nag-chat man di ay ka. Mo reply mi sa imong chat human sa pila ka adlaw pila ka semana, pero matud mo nakautang na ka sa lain. Mao nang